Panalitan kita mga datuon. Kita kamo mga datuon, di ba? O kalibangaon mo piskay magngan. LBM. Father, di ko ka-report kay ga LBM ko. Loose bowel movement. Inagpobre in town gi kalibanga gahibos ag tawag. Luoy ano? Luoy. Unya ag datuon mga tol lami manangan allergy attack. O pobrehon kurikong or bone. Diferensya no? No. Unya og datuon ya manambok. Ana murag matambok ka chubby. Na chubby na lagi ka madam. Pero kanang pobrehon ya manambok o niya way gikaon, uy nang hupong lagi kasis. Ngano makasis kinahanglan kag dialysis nang hupong lagi kasis. Luoy taw ni mga pobre. Ayaw jo kalimti taw ni mga kabos. It's our moral obligation to help the poor and the needy. Kana bitong datuon ya maslim piskay maniwang na slim. Pero og kanang pobre way kaon maniwang galunos. Galunos, di ba? Luoy ba yung mga kabos in town? Luoy. Dihado daan bisan sa term. Kana bitong mga anak og datuon, di ba? Unya dugay kasabot sa klase, nya waysod nang lami mangan, slow learner. Pero kana anak og pobre nga kinabuguan, bulok angan. Sa dun nangan nagbulok. Ako na mo ko'y pagumangkong autistic, kana autistic bitaw, autism, pagumangko na ho. Muna, og kita pong marang-arang, maikog mo na mga tao mo ngan, og na ito mga anak, lami mangan na mga anak, mga PWD, kay lami mangan, special child, o pobrehon, pakno, or kuwang-kuwang. Pastila, luya na mga kabos ba, matang, obligasyon na to. Nga makig-angay sa kinabuhi. Pragod sa mga batanon tanawa, sa mga young people na may young people ani. Og laki nga gwapo, unya makaasawa og babae nga gwapa ang tawag ninyo ana tadhana. Wow, tadhana. O naglaki nga mautog dagway, unya babae pong gwapa ang maparis, ang tawag ana diskarte. Diskarte. Og laki ko na gwapo, unya babae nga medyo pangit og naong, ang tawag ana gilumay. Gilumay. Unya ang lalaki pod pangit, unya babae pod pangit, silang duha kita di maayo, dagway, ang tawag na sa Tagalog is sumpa. Sumpa. Unya kanang babae nga mga gwapa, mga parenin yung gwapa, tagasog ilong, putig panit, nindot og trabaho, maayo pamilya, wa maminyo kay pilian mo ang tawag ana gaba.